Kuya, oy. Basa. Pahoy kita. Aday. Kita ka na, Day? Ano ba? Manay poblasyon. Kanya ka na sapa. Manay sapa sa kapungag. Layo pa naman. Ha? Layo pa na, pero di agad ito maagi sapa. Nga mutungas ta sa may bukid sa Talavera. Ang tuson na gud nato. Anad bitaw ko mutungas og mga taas kay mga agyanan. Pero wa may problema sa agianan, Day. Ang problemahan na to, mutungas lang kita. Tungason kayo. Diya, paingon mo ta sa kampungag. Diha lang ta mga ondoy na may tulipap pa diha. Lingkod-lingkod yun. Uy, padayon to sa itong lakaw. Uy, sana kay madugay nga ta. May mangga. Hindi mga tambok. Uy, kung kabot na to dito ha, igmat yun ha, kay signato mga tulisan ba? Mura din ang mga tulisan diha. Ba't ka ba, uy? Ba't ka natabot? Ano ha, kay wala mo ba na? Ay, Lin. Rata na ko. Sorry, Day. Amo mo juga matdoy. Day, manilar dyan mo, atang-atang ni mo diri, Day. Kaya doon ako importanteng tuyo ni mo. Unsa man? Kanday ni mo, Tay. Naluod kung tatay ni mo, Day. Mga bitang nga gibate, dyan ko nga. Kung sa dyan bato na ko, kay di mo katugod, bagunaw na sa mong tatay nga. Luya na kay siya. Ako tinuod ay dito may kugikan karon sa lungsod. Kaya ni adto jud ko sa doktor ba. Ako gisang gihangyo nga mukuyog unta siya nga ris ato. Kaya ako ipahiling sa tatay nimo. Nya. Di mi siguro siya kaari ko no kay busy kay siya sa mayang mga pasyente dito sa ospital. Mga wadyo ko nahimo dai mo nga ngita lang ko paagi ni unsay buhaton ako. Ano to yun sa may... Ang buhato na to ng tatay. Kaya ba bitaw ka day nga partner ming duha. Mao na nga nabalaka ko ba mao na nga kaning kamot yug ko kay kanar ba sakit ni tatay nimo. Delikado kay na. Sa ako sa gutoy nga. Di mo na siya mukuyog ni nanay sa ospital. Di biya ni tiyo gibati ni tatay nimo ba. Kada kay istorya ni. Ngayon di siya nako nga maayo lang kuno siya siyang sakit. Kung musugot ka sa iyang gihangyo diyan nimo. Ngari siya gihangyo nimo day. Ako pa nimo day. Sugton pa lang nimo si Sir Marlon. Total nakita man ako nga si Sir Marlon dako kay nagusto nimo. Lakaw mo Ritso. Ikaw din siya ba? Masakiton mang ka. Ato lagi ta sa doktor, ato ta sa lungsod, daron ka mamaayo. Di lagi kong atog ospital. Uy, gano gagandi? O kung dili ka, ayaw pagsigigyaw-yaw ani mo mga anak, wa na mga sa ni mo. Hahay. Kamaayo na bay atos langit. Umunto ka sa langit. Sa umalaw magsigim kag sermon din Ang mga bata ay nabalakan lagmay nimo. Ikaw rin mismo mo'y nagdaot sin ko galingon. Nay, Ay, pwede ako day. Nay, mga manay, ako gibasol sa tanan. Labot mo yung mga manay. Sige lang, ako lang yung asal. Ay, sa,
Ako ko na nakaingon niya. Tay, magyaran ni mo, tay, kaya ikaw ang mga mahal. Matumantan ang gusto ni mo, tay, sige mo kami yun. Sabi si Sir Marlon, tay, andam na po. Andam na po mabanat niya karon yung tungod niya. Ano lang maliit, tay. Ihatag ko ni Sir Marlon. Ya karon Ensyo. Kung sa may kasulti, sige pamugsi mo nga lakbe. Ha? Nalipay ko mulday. Sangko sa langit ang akong kalipay. Maduna pa na ko'y anak. Nga bitahod na ko. Mahal kang mapasagaran. Mahal kang may pagtanos kang maaw sa imong anak. Huwag kay buot. Sa way buot. Gimahal tamong talang mulday. Ibuhat ko ni. Para ninyo. Wa ako'y labot kay tiguang na ko. Para ninihilin. Nga mabuhong siya sa tanan. Mapuhong. Takal kang yaw-yaw nila. Okay ako eh. Wag yun ko magmahay nga wag ko na po ba na. Basta kay baw sila nga ako wag yun ko magbika din he. Ano nang buhat tayo sa paan? Lagot eh ko. Kay giprangkahan ko ni Bune. Nga maong ko no. Nga wag ko na po ba na. Kay bayot ko no ko. What? Anya? Anong ila magipauban si Andoy? Nga utro mo sa tong bayot. It's unfair in my part. Sakti na lang to tayo ay. Hindi mo sa kangayan dito tay. May kuyaw ito'y nakatuan. Naliguro sa to sila sa buni ba nga. Huwag daw tang may tabo ni mo. Huwag sa may angay nga to tay. Ano, tay? Ang angayan ni mo tay. Pagdalaga gunting ang supply. Apil sa nikit. Nya! Ngano man lagi ito sa Andoy? Nila yung pauban, kabayad pa sa to. Eh? Tay oy, sakti lang to si Andoy tay. Tay, sila rin pong gimog paon. Para bang paon sa isda ba? Sugot ka, himo kang paon sa isda. Arang-arang na lang to si Andoy tayo. Uy, kay... Badador na to mo para ni mo. Uy, naging anak na ko eh. Naging anak na si Tatay Bimit pero mas gwapa pa pinsa ni Andoy. Kasi bayot mo si Andoy tay. Pwede man siya mapakalalaki, Jud. Kaya ikaw tay. Madab niya kag babae tay. Labi na mo rubing kay kagabi eh. Madakag bunting og sudlay. Ako lagi mo madakpan di biyado. Tay, baka na yung problema tay. Hilo di ay? Tay. Iya tao. Tay, baka na yung problema tay. Kung ganaan ka makita yung kaisom. Pagpatrolya lang kada gabi. Isang ka Ikaw tay. Pero siguruan na nga imong madakpan. Kanang dili taga dinhi. Tingay unayon nimo taga diri. Uy, way unay tay ha. Pwede ko ganahin ang inyong tabi nila. But lang. Oh, wa pa rin ka magminupos tay. Kay you are already old na magkukatay. Tanaway mo ko tay. Also, tay. Tay, tay. Ano lang yung tay. Ano naman ka? So kayo nitabo ni mo?
Uy. Uy, ano man ka? Isa may nalabot ni mo, anong nilak man ka? Niyari lang ko ni mo muna kay nangayo ko pa sa'yo. Ano man? Sa makadagan ako gigamit imungan sa pagpamakat. Aron makalikid sa mga taong mamugos. Pero di ko katugot nga. Mawa ako nga mahal si tatay. Ay na paghilak. Pero masabtan di ka pag maayo. Wala naman na siya, Bon. Naman, doon na itabo sa inyo, ha? Doon na yung nagkagubot? Buwagin akong pagsabot. Murag doon na yung nagkagubot. Nga naman, Kalin. Kadyot sa. Dahil kadyot kanday. Ikaw, hindi ko kasabot. Ano ni? Kadyot lang. Kamay lang. Kadyot lang. Kuha ang tubig. Ano ka? Ano na, uy? Hapit na tamabot na eh. Masuot na kakahuyan sa ibaba. Masuot yun ta. Mutungan niya ta dito sa doon silang ipuyan. Kadauna mo hindi. Sunod lang ko ni mo. Mon, ano peligro di ha? Di lang kita magkumpiyansa. Mato lang yun nato itong mga mata. Pag yun ay diha, uy. Huwag yung kagidado, si tirador na lang. Wala lagi. Katunda tong pistola ni Buni. Kung musugot mo. Ay. Nailabi mayo ay. Sama. Hapit naman mong ngit-ngit, doy. Ikay una mo dool silang taguanan na. Ako gi mo dool dito. Dool sa ilang nahimutangan. Kinsa man day kita naman to, ah. Siya, uy. Takuyo na Simon. Uy. Ingon ka, isog ka. Kuya, lagi, pero may mo man mo kalikayan. Ni mo sila kung mapikihan na ka. Aw, nahala. Pagdala na nagdaghag bato. Aron kung di gyud ka kalikay, nya mapikihan jud ka. Dapat tuwa sila. Nya paulanid bato ilang gipuyan para makibaw ko. Ano? Sige. Kung makadungog ko nga gibato nimo sila, ay gyud balhin sa imong himutangan ha. Aron nga atensyon di ara gyud nimo. Oh. Oo, nakasabot ko. Nya samtang ang atensyon nila diha nimo. Malipot ko sa luyo. Mumaniho sa ako. Nya malagmit kita na gyud makapabor na doy. Okay. Na, ikaw ay gyud pagbinayot ay pagawas gyud ang pagkalalaki diri ay pagbayot-bayot. O lagi. Kana. Dom kay. Oh, nasakto. Nya mamahuay sa ta. Pabuto na tumungit-ngit. Naon sa ta diri. Oh, mo pahaway na sad ka. Na nasa na im kalaki. Ngano di mo? Kalalaki. Na nasa na im kababoy. Pupagi ta mahuman, ay pagi ta katunga. Kaon sa tagod. Oh, Saan ni siya oy? hindi ka lang ta mukhaon. Uy, Pabuto na tungit. ngit kayo. Oh, mahadlok ko. Ngit-ngit na ni mo. Apa ka na ngit-ngit gani? Kana ngit-ngit na. Maripo, di ko maripo. Din. Bli-bli na nga utang. Gutom na.
panitan na ibig. Sugot yun eh, kung pakasal na silang duha. Na, matuman lang yun ang kagustuhan ni tatay. Manay giingon, Flor. Wa ko'y mahimo. Wa tay mahimo. Kung musugot gud si Hilens, kagustuhan si mong amahan. Pero, ang problema o niya, ana, ang umaabot niya. Ug unsay dangatan niya, mapugos siya pagkasal ni Marlon bisag way gugma. Taon sang Helen, no? Aminyo siyang wa siya nahigugma. Dito siya misumbong ni Buni. Kung sa kay labot ni Buni, no, nga dito sa misulti. Kami, uy. Aloy, ganito sa buni ni Helen. Ayun pa. Pasig tinuod tong kiyaw-kiyaw nila ni Dincio ug ni Matoy. Nga uyab silang duha ni Helen ni Buni. Na, ambot lang na uy. Helen na nakabawa na na.